nga ang mga imahe sa una ginapasulod namo sako kag gipang dugmok ug gipang sunog. Ang inyo diyong pagtuo sa una, as pastors, kami kang ang Katoliko, gasimbag mga Diyos-Diyos. Oh, yun na. Mao na among pagtuo. Kay mo may gifeed sa mua. Ang usa ka membro sa usa ka born again church baptist, natural believe na kasi siyang pastor. Karon unsa mahimuon sa pastor para ma-prevent niya ang pagpamalik sa simbahang Katoliko, mag-feed siya og mga wrong information. Iyang ingnon ang mga membro nga tanawan ng mga Katoliko nagisimba nila si Maria o tanawa o. Tanawan na nila gisimba lang ribulto. Labi na nga magpulo prosesyon. Okay, pagtuo nila anong prosesyon gisimba dato. Kami gyud magbuot diri, mayong Katoliko nga wa man na namo simbaha pastor. Adi, gisimba gina ninyo. Karon pag ato nako ni Brother Manny, ginan nako pag atuban ko sa mga pastor nako, anong kamo may magbuot pastor unsa mga pastor ikay Katoliko siya. Katoliko kay sa di. Ako'y Katoliko di ba sa paminaw pag ay sa akong isultiya kay ako'y Katoliko di ka Katoliko. Okay, by the way, dihisgot na magud lamang kang Manny. Is it true nga si Manny nabalik na sa atong fold? No, personally, kami magyud si Manny ang nagistorya nga si Manny ni ingon sa ako nga magpabilin sa simbahang Katoliko, no? It was Manny akong gilauman nga barugan ni Manny ang iyaha nga desisyon pinagi sa grasya sa Ginoo nang anytime mo balik ko sa Jinsan to strengthen unya proper dialogue with the pastors, Father. So actually naagyo ng mga pastor pero si Brother Manny sa pag-explain ni mong Brother Manny or Pastor Manny o whatever, Brother Manny, pag-explain diha po ng mga pastors. Diha po ng mga born again, diha po ng mga born again. May kay wala po. Anyway, makalusot man ka kay you were with them once upon a time. Ako makalusot ko dito kay ako man na sa una nga strategy. Exactly. Tungod kay nahibaw na ko sa mga strategy, sa di pa ko mabitik, mulikay na lang ko. Okay, ang magpabitik ka daan, ibaw na kang bitik na, pabitik pag ka, di ba? So, dito, dugay gyud mo mga diskusyon, maabot og dagtungas gabi mo to nga last na mong diskusyon, akong gipasalamatan mga born again kay ang Pikas side mga born again, ang Pikas Katoliko. Butangan ginilag sala si Mama Mary, Father. Daghang gyud sala si Mama Mary, naabot na mi kalawnas kadlawon nako kani atong istorya, no? Maayo bini atong istorya pero asa mang inyong mga ebidensya sa sala ni Mama Mary kay sukar mo ganihag ingon daghagsa pero mo ebidensya gipakita, no? Pero kung ako sa Jesus Christ, kung ako sa Jesus Christ inahan ako sa Mama Mary, masakitan gyud ko sa inyong gihimo. Sister, kay imagine ka ang inyong topic ang akong inahan sukad ganiha alas 8 sa gabi hangtod karong tungas gabi akong inahan ang inyong topic. Ako'y masakitan ana kay ako may anak. Muna nga kung ako'y Ginoo kung anong kita mo pangbunalan ta mo kung ako'y Ginoo mo na nga ako wa mahimong Ginoo kay ug ako'y na Ginoo mabunalan man kita mo, no? Pero mo na wa ko mahimong Ginoo kay Ismael po Brother Manny. Pero hinuon kung ako'y na Ginoo inin na ko'y apel og bunal Brother Manny kay nabiktima ram ni siya sa istorya. So mo na nga kami si Brother Manny is very close, maka-joke pag adto sa Jinsan niya grace of God sad nga we become friend, mo na mo yos Brother Manny, mari gani kas Jinsan, diri gyud ka matulog sa ako ang mansyon kay aron nga makasiring-siring ka. Sa unsang paagi nagkaila mong Manny? It was by God's leading. Manay ingon nga mutuoy ko sa amigo mo daan before siya na himong Father. Manay ingon nga God will make a way kay pagkahir na ko nga si Manny nagborn again na kuan sa kasing-kasing akong i-approach. Okay, no? very good. Nagampo ko, kada atin ako misa. Every time I partake the body of the Lord in the Eucharist, I always beg the Lord nga He will make a way. So sa laro kong pagkaistorya, nakontak na ko sa Mamide, gipaseminar ako sa renewal sa Cebu, niatong October 11, 12, and 13, unya dayon pagka December, fight ni Brother Manny, pagka January 9, nibalik ko, niadto ko sa Jinsan, mo to ang first na mong meeting ni Manny nga, lisod rin, no? Ino na to nga, isip tao, doon na kay mga kahadlok sa akong pag-adto dito, pero nangandam ko pagaya sa mga sakramento, nangumpisal, ni atin sa kanang misa, hangyo sa guidance sa Ginoo ng buntag kay 1 PM man ang gadiri ang amo ang meeting, unya nag-spend og time sa Blessed Sacrament, na nagrosaryo, nagchaplet for the enlightenment of Brother Manny. Mo to nga pag-abot ito, dunay mga born again,
medyo kuan kayo, pressure kayong atmosphere, pero ang Ginoo di ay kung ikaw musalig sa Ginoo, He will make a way. So gitagaan mi sa Ginoo, magkaistorya mi si Manny one on one. Unya dito si Manny motoingon si Manny nga nag-joke mi ngadto si Manny, ingon Manny nga kanang wala man diya sa Bible nga ang pagpanguros kuan naigahom. Oh, pero tinuod pito na Brother Manny, why direct nga verse ana nga ang pagpanguros na igahom. Pero ang akong naibaw-an, ang usa ka taong manguros, muundang pagpanguros, mawadag gahom, makuyapan. Joke mo apir mo pas Manny siya apir. Apir mi dito niya daghang mga bisita, usahay magduka na siya, no? Hangtod man ang ako usahay mamiss po na mo ang lalis ni Manny. Usahay dagko na kay migtingog, pero hangtod sa kadugay ni kalma. Yan ingos Brother Manny nga di pa lang ron eleksyon Brother Noe. Muuban-uban gyud ko moadto sa mga parokya kay musir ko sa ako. Very good shit ka ay unta Sa ako to. Dalhan niya dire ha, Brad. Ha? Ako yung Puman sa dagko na eleksyon. Dalhan dire kay ato ring i-meet si Brother Manny, ha? Manang ningon si Brother Manny nga di pa lang ron eleksyon Brother Noe. Muuban-uban ta ko nimo. Pero kumbinsido gyud siya. Sa imong pang assessment niya, kumbinsido gyud siya. Kumbinsido gyud si Brother Manny kay doon na siya, nalang siya mga idea nga ginatawag nato tungod sa kadugay lang panag-uban sa mga pastor, medyo na absorb siya, na influence sa mga idea. Pero si Brother Manny dako kay kasing-kasing nga magpabilin sa simbahang Katoliko. Because His heart is very big. very Catholic man jud siya, as in to the highest level. Yung ningon siya nga, salamat kay Brother Noe. Magpabilin na ko ka Brother Manny, no? Ina ko Brother Manny, kining atong siring ha, ako ning i-announce sa public, isuwat ko ning libre siya. Isuwat lang. So mo na nga karon musir ko kay nakapanangin ko niya no mo na nga ang iyang kasing-kasing nakita nako to remain sa Katolikong simbahan ang taligunon sa Ginoo nga dili na gid siya mag-usab-usab kundi ang nahibilin niyang kinabuhi yang isilbi sa Ginoo pagpalig-on sa pagtuo sa kamaturan sa simbahang Katoliko. Atong iampo, no? Atong iampo nga imong madalas Manny dire. Atong iampo. Pumanon niya, atong iampo. Bason di ay kaya para kuan gyud nato ba nga kuan gyud ni tinud na gyud ning bunga sa kining pag-ampo, bunga sa pag-ampo sa Divine Mercy sa Santos nga Rosario. Grabe kay na powerful.